RMN Drama presents Kini ang akong suliran. Sa bugtong tuyo nga kami makaalagad kaninyo, among gituyo pagmugna kining maong tulumanon nga pagatambagan nila ni Dr. ni Elaine Bathan nga mutabang sa pag-iway sa mga gumunhap ug kalibo nga inyong gihambin ilabi na sa punto legal. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag kahayag na mo'y mulamdag si mong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kining atong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug atang nga Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag pinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Chad. Hingkod ang pangidaron. Itago na lang sa ang akong address. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong anak nga ingon ng midwife nga dili ni pwede namong iparehistro. Aron niyang sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Gibugan ka, Mirce? Ipabalik-balik pa ba nimo na akong sulti? Pabay sakit na akong gibati diri. Grabe sa di, boy. Bro, babayra na eh. Ay, babae. Hila ka? Ay. Palagbuwag? Oo, ay, hilak yun. Saan ka eh? Sakit kayo ang gibuhat ni Virgin ako, bro. Pausa man taon ka, mo na mahutag babae ng kalaki, ha? May magnog, si Mirce Ray, nagsayal diha. Nabaday. Na may daghan. Nabaday, istorya lala di mo, bro. Kaya dili may kay na himutang ka nga akong tapit. Kapag ka makasuway, ani. Awan yung makasuway ka niyo. Magkaingong ikon ani di kasakit. Kaway giangay ni mo. Nabaday. Ug usa pa, dili na mahitabo namo ni Juliet. Kay pinangga kay Kuanto, bisan og kuan. Yun nato to siya. Kusawan. Pinanggasam na ko siya. Bisag single mom to. Bro, huwag kailaing kaila nga. Pariya si Juliet, ha? Para sa Juliet. Katang single mom, saan ba? Ah. Kung wala swerte sa single, ari na lang sugaw sa single mom. Onsa? Tarungan ang kinabuhi ni mo, Chad. Single mom ka niya. Ngita mong kagubot nga kinabuhi, oy. Anong magubot man, ma? Naganahan naman kong maminyo og single mom. Kaya murag mas maayo pang single mama kay matnud-anon pa. Kito ay Mirce nga, pero single. Nimbles kayo. Siya rin nagpanganog Mirce nga. Wa siya'y kaluoy na ako. Naya, ka-oe. Lalaki ka ba ng kalaki ni mo, ha? Lakilak mo kang ni babae. Sa... Ngita lagi kong single mama. O niya, nagtuo kang sulban ng single mama ng gibati ni mo ron.
Hoy dong, masasol ang single mom nga imong giingon. Kay may anak na nandaan. Ikaw pa'y magbuhi, apil ng bata. Bahala naman. Basta kay, dili na ko makakitang lain. Ay, baga, ginmatawhana ka. Ako pa nimo, no? Papahawayon sa nimo ng imong kasing-kasing diha. Aron dili na ka masayop og pili og babae. Ayo! Papalitan ako suka ng talim. Kinsa ron ma? Ay, si Niding, anak ng Susana. Nauli ko na sa ila kay nagbuwag sa embana. May anak na bayaon ta sila. Uy, single mom na ma. Ako yung entertain anime. Ano? Ako hatag sa paliton ng suka. Sa? Si Pili nga maguwang man kay na nimong edad. Ma, age doesn't matter. Onsa? Ni anasab ka dong, Chad. Nabisita nasab ka nako. Di ba nga kipalibaran naman ta ka? Kay bata ra lagi kay kanako. Uy, unya single mom sab ko. Mo ni akong gipangita, de Philly. Kay kasagaran gud sa mga single mom, mga loyal. Dili ta binuangan. Ay, naa naman taon ko'y anak, uy. Nakabuhi ka sa akong anak. O, maningkamot. Kay apil na bayan na sa akong obligasyon. Ibaogod ko nga, single mom ka. So, pakis na yun na. Mong sige na day. Sugtan ako. Aron mag-ipon na tayo ta. Unsa? Mas maguwang kayo na kong edad si Philly. Mga 10 years ang among age gap. Pero wa ko na igsapayan. Kay gusto na jud kayo ko nga magseryoso na sa kinabuhi. Dugay na day kuno ni silang nagbuwag sa bana. Gibiyaan siya sa amahan siyang anak. Mong ni pauli ni sa mong lugar. Hangtod nga kadugayan, gisugot kong Philly. O nag-ipon na ni. Mas kamot pa kog maayo o may klaro ng direksyon ang akong kinabuhi. Ilabi pa, kaya mabdos pa gyud si Philly sa akong anak. Unya. Sakit na yun ay? Magsugmat-sugmat lagi ang sakit. Unya, mawa na sab. Pero nakaduol ng interval sa pagsakit. Basig mga anak na gikurong adlaw. Huwag sure, uy. Kaya mga nandadaan. Ako na hinong natagsandaan ang midwife nga mupaanak na ako. Ako na siyang gipahibaw nga nagsakit-sakit ng akong tiyan. Sige, hindi na ko maduty ron ha kay basin mga anak na yun ka. Murag mga anak na yun ka na Pili. Ako kuhaon ko na lang midwife day. Ayaw sa kutong na ha. Paabutan mi sa midwife ha. Haba? Sige. Ayaw put lang imong utong Feli. Sige. Kay niya ng bata. Lalaki ang inyong anak. Day, lalaki ka tong anak, day. Palihugo niya kog fill up aning live birth sa inyong anak para ni sa rehistro sa bata. Doon na nababoy ipangan sa bata? Pwede ra ba nga i-junior na ako ang akong anak, ma'am? Okay ra. Og magkinahanglan di ko sa inyong marriage contract sa pagparehistro sa inyong anak. Ha? Ako anang kanang dili ra ba mi kasado, ma'am? Kay married man akong kaipon gud. Pero ako, pure kong uritaw. Ha? Oh, dili di ay kaiyang bana? Uy, Nga di, ma'am? dili ni pwede nga irehistro ninyo ang bata nga ikaw ang moangkon nga maoy amahan. Ha? Nga naman, ma'am?
Kay makiha mo ani sa iyang bana. Kay lig-uning ebidensya aron mapriso mong duha. Unsa? Dugay na nang buwag siyang baan lang akong kaipon karon. Mga 8 years na. Pero usahay, magkontak sila tungod silang anak nga ni ana mo. Ug naibaw na sa iyang bana nga nak-anak nami. Pero maulagi na, wa mi mahibaw kung unsay dagan siyang utok, kay wa man siya maminyog lain. Ang ako mga pangutana, mo kining mosunod. Unang pangutana. Minyo kining akong kaipon. Usa ka single mom. Ug nakaanak sad mi. Di ba na pwede nga i-rehistro ang among anak? Nga ako ang amahan? Tungod kay kasado na ni ang akong kaipon? Ikadawang pangutana. Ingon sa midwife nga nagpaanak sa akong kaipon, na dili pwedeng i-rehistro ang akong anak sa akong pangalan. Kay mapriso ko numi sa akong kaipon. Lig-on ko na ning ebidensya kung ikihami sa imbana. Tinuod ba? Ikatlong pangutana. 8 katuig nang nagbuwag sila sa akong kaipon ug sa imbana. Mapriso ba gihapon mi ana? Nga dugay man silang wa na hilabtanay? Ikaupat o katapusang pangutana. May nitambag na mo nga irehistro na lang kuno ang bata sa apelyido sa bana sa akong kaipon aron way kiha. Pero di sa ko musugot kay ako baya ang amahan ana. Unsa may mong buhaton? Palihog, tabanging tambagi ko. Kini ang akong suliran, Chad. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan og It's My Voice. Ako today ang muhatag ninyong tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problema na may punto, legal, personal, mga emotional na itong mga pangutana, mga problema, ato ang mga pangutana, kabahin sa itong mga legal, ng mga dokumento, mga kabtangan, atong mga karelasyon. Ay, ipadana ipadangin niyo ang suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta guys? Kumusta ang ato ang mga sukintig paminaw? Kumusta mong tanan? And Merry Christmas kanatong tanan. Happy holidays. Kumusta man ang ato ang bakasyon pag-celebrate? Kuyog ba ato ang mga pamilya? Or tungod sa ato ang nature, sa ato ang trabaho, kinahanglan sa gyudta nga mudyute. Sagdi lang, naaman ang ato ang programa para mulingaw-lingaw ninyo, di ba guys? No? So, at least, no? Nga, naa ato ang programa. Wa gihapon, bahalag holidays, mapaminaw ra gihapon mininyo, sama sa mga nagkalaing-laing programa. O sa ato apong radyo, naapod ta YouTube channel, nga mapaminaw ang mga nagkalain-lain na tong programa para malingaw mo, no? Para inyo hagyud ni. And so, gikan sa tibuok production team, greetings kaninyong tanan, hinaot unta nga nindot ang inyong meaningful ang inyong celebration. Bahalag 500 ra ang ato ang Noche Buena, bahala og unsa ba kanang nagkuwang, naghati-hati ta o naghinuktok lang ta, ayaw oy. Naagyud tay rason para mag-celebrate ang pagkabanhaw, ang pagpanganak ni Hesukristo nga manunubos nato. Enough na nga reminder nato nga there will always be hope. Di man gani okay pa karon ang atong kahimtang, labi na sa mga naagi og trahedya, ang nabagyuhan, nasunugan, na linugan, no, unsa pa ng mga lain-lain nga trahedya nga hitabo sa ato ang personal nga kinabuhi, dili lang gyud ta mawagtangan og paglaom, because ang Christmas will always be a season of light and a season of hope. So hinaot unta nga ang atua karon, we be thankful and grateful for the season. Ang importante, kumpleto ang pamilya, kumpleto atong lawas, so naata nagbuhi ta, and that means there is hope for tomorrow. Ha, ayaw gawa og pag-asa, ay paghinuktok din hag nabuwagan manggani ka, agoy. Napailain din ha, o wa manggani kay ka-celebrate karong Pasko, ay sagdi lang. No? Celebrate with yourself. No? Be grateful. Pagwapa dito, kaog lami, no? Or paminaw music, minaw ka stasyon, tanaw baron tag Netflix, paglingaw-lingaw, it's the time to relax. Okay? Thank you kayo sa mga nag-like ug nag-follow, no, sa ato ang
Facebook account nga Elaine Tantengco Bathan. Salamat no. And hello sad sa tanang mga magpa-shout out sa ato ang programa usay mangita kung asa na ni. But thank you kaayo sa inyong padayon nga pag-like o pag-follow. Nangita ko bitaw atong pangitao ni guys. Ang mga nagpa-shout out sa ato ang programa. Asa naman ni sila. Thank you dahil to the University of San Jose Recoletos for the recognition of my service to the university for 20 years. Samot kadukatiguang no, pero salamat kaayo sa inyo ha. Thank you to Rain J. Sala who did my hair and makeup atong adlaw. Salamat kaayo ninyo. And kinsa pa maning mga si Romeo Rambo, salamat kaayo sa inyong greetings. Helen Dator, Suganob Bugos, Vilma Torres, Mambing Yumang, hello. Itching Camelo Gila, Jemson, Edar, I miss you. And also to Mitushel Dacalos, kumusta mong tanan din ha sa inyong pamilya. Main kini siya mang ihamba na maayo kay ni manupi. No, nana sila din ha sa Pardo, napud na siya tupihanan din ha sa Talisay. Flora Maranyo, greetings. Kumusta mong tanan din ha. And ang Solon Javier, hello. And Ma'am Sally Alfante. Also to Maria Luz Abelia, ingon siya, hi, Attorney Elaine Bathan, always gini maminaw sa imong programa. Kini ang akong suliran, please ko greet sa tanan na minaw diri sa sitio Busya, Barangay Magdugo, Toledo City. Ug sa akong mama nga si Judith, si Lolo Felix, si Lola Luding, Ate Mary Jane, ug sa akong mga pag-umangkon, Giselle, Kuling, ug ang akong mga mangho, Jessie, Jocelyn, Dexter, Lucia, ug especially sa akong husband, ni Sir Alan Balbero. Salamat sa pagbasa. God bless you too sa imong pamilya, ug sa tanang mga naminaw nato din ha sa Toledo. Happy holidays, Happy New Year, Merry Christmas ninyo din ha. Letter sender nato karong adlaw. Tawgon sa pangalang Chad, taga Cebu City. Hingkod ang iyahang pangidaron. Di man nato isultig asa yun ni siya dapita nagpuyo. Kabahin ni sa iyahang anak o ang midwife nga di po nila pwede nilang iparehistro. Sumuni ilahang mga pangutana, no? Unang pangutana, minyo ang iyahang kaipon. Usa ka single kining iyahang kaipon, usa ka single mom og nakaanak na sad kuno sila. Di ba day pwede nga rehistro ang ilahang anak nga siya ang amahan tungod kay kasado na ang iyang kaipon. Okay, ani manggod ni kung tana minyo manggod ta ang kana manggong bata nga maanak sud sa kaminyoon, i-assume na siya guys nga anak sa bana ug asawa. Kay kinsa may pwedeng mga anak ra, di ba? Ang ban muhimo bata, ang bana ra mag-asawa unya tinuod nagbuwag, pero wa man nahimong legal ang ilahang pagbuwag, so wa na bugto ang ilang obligasyon sa kaminyoon. Niingon siguro sila ana nga din mo nang mahimong delikado nga mahimo magud siyang evidence kay ang babae nga makighilawas ug laing laki nga di niya bana makiha mag-adultery as ang laki. Unya ka na irehistro nimo. Nahimo na hinuon siyang exhibit ebidensya nga wala mo nakighilawas na agi resulta ebidensya ang bata kung ibutang nimo angan sa nga nimo isay papa nga di man pwede nga minyo man ang kaning imuhang kaipon. Ako wa sad kay ko ka kuha no kay wa man sad nahisgot sa imuhang suwat kung unsa sad gyud ang kahimtang og sitwasyon sa kaminyoon aning imuhang kaipon. So basin og wala na lang din sila naghilabtanay, posible. Pero to be safe, ibutang lang ang nga niya, mahug og illegitimate ba? Nga walay date of marriage, way ngan sa husband, way ngan sa papa, mahug nga ang dadun nga apelido sa bata, ang apelido sa imong kaipon. Pagkadaga. Dili ang kanang iyang kay di bag maminyo ang tao ang ihabi ang apelido minyo na ang ihabi ang bana daluhon. So way ngan sa papa no walay ngan date of marriage, ang ibutang lang din ha is mahugog illegitimate ang bata. Okay, isud pud og dili marehistro. Ikaduhang pangutana, ingon ang midwife nga nagpaanak sa akong kaipon nga dili pwedeng irehistro ang ilang anak sa akong pangan kay mapriso kuno mi sa akong kaipon. Lig-on ning ebidensya kung ikiha mi sa iyahang bana tinuod ba may pang midwife kamaug gamay balaod sakto si midwife. Kay mo na akong gi-explain nimo kaganina kay
Mintras, bahalag buwag in fact, bahalag tila pa nakatuig nga wa na'y kita ay, wa istorya ay, wa nagpuyo, basta wa na anal. Unya, buhi pa ang duha ka managtiayon nga naminyo. Bahalag unsa kadugayon na mo wa nagpuyo. Basta wa mo maanal, naaragyod gihapon na ang mga marital obligations nagtangag. No? So, muna, maingon jud ko, I always advise kaning atong mga maminaw nga naay similar problem, maningkamot gyud mo nga magpaanal. Wa pa manggud tay divorce law. So, ipaanal gyud na ninyo para dili makomplikar ug ugaling mo abot ang panahon nga nakit-an na gyud ninyo ang inyuhang pares na anay forever, unya magbunga na ang inyuhang relasyon na ay bata, maluoy man sa tas mga bata nga kanang mahimo pong illegitimate ang ilahang status, di ba? So, sakto siya. Dili ingon nga dili pwede marehistro ang bata pero wa imungan because like I said delikado. Exhibit A kay siya ebidensya nga dili pa mo pwede makaanak, di magay mo pwede makigilawas mga anak na noon samot. Ikatulong pangutana, walo katuig nang nagbuwag sila sa ang iyang kaipon ug iyang bana. O mani akong giingon, mapriso ba di ay gihapon mi ana nga dugay man silang wala naghilabtanay daw dong Chad maski pag 50 years lagi na nga wa na mo nag-ipon basta lagi og wa pa mo na anal nagpabilin mong minyo di gyud pwede, no, delikado gyud. So ayaw pugsa, dili na siya mao ang basihan. The only way out, annulment, ha? Tatapusang pangutana. May nitambag na mo nga rehistro na lang kuno ang bata sa apelido sa bana sa akong kaipon aron walay kiha. Pero di sa gumusugot kay ako baya ang anak unsa may among buhaton irehistro di sad sakto. Kay number 1, ang akong ginaingon ninyo always unsa ka importante ang mga detalye nga isuwat nato sa birth certificate sa usa ka tawo. Kana rag yung tinuod ug matuuran dapat way sayop kay magkaproblema ta later on. Dili man siya ang papa, ang katumbana. Dili man sad ka pwede mabutang as papa kay ninyo man delikado man. Sumot akong giingon, blangkuhin na lang na walay ngan sa papa, walay ngan sa bana, mahimong illegitimate ang bata, ang apelyido nga dalhon sa bata, ang apelyido sa pagkadaga sa imuhang kaipon karon. Ayaw pun ig sayo, no, dili pwede marehistro nganong imo mang ipaangkon niya na samot og gagubot, di ba? So ayaw kato nga pamaagi, ha? Mga suking tigpaminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa toang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat ug Merry Christmas and a Happy New Year!